Pabilin nga tanggong karon sa buhatan sa CIDG-7 kadto mga nadakpan nga mga sabungero nga nagbalaka na sa kahimtang sa ilang pamilya samtang uban kanila nabalakaw na hadlok usab nga mawad-an og trabaho gumikan kay posibleng madeklarar sila nga aol ug takon gyud sila nga trabaho gumikan kay wa na maka-report. Ano ang report? Nagpabilin gihapon sa wanan sa CIDG-7 amo kapin sa 300 ka mga sabungero. Lunes pa sila din human gidakop sa pagpangrunda sa CIDG dito sa Mandawi City ni atong Lunes. Kinibisan pa man sa napaubos na sila sa inquest proceeding sa piskalya gahapong adlaw. So ingon ini ang sitwasyon diri sa natarang sa CIDG. Muupat ka adlaw na ni nga naa sila karon diri gitanggong di gyud tawag tanggong kay di man ni detention cell. Unya problema nila gawas sa ilang kagalingon kundi ang ilang pamilya nga nagsalig tungod kay sagad ni mga tawhana adunay pamilya nga gibiyaan sa ilang mga Pinoyanan. Gawas sa kuwang sa pagkaon ug tubig gireklamo usab nila nga pistahan kuno sila sa mga lamok, tilas ug hulmigas. Halos padre di pamilya silang tanan, sama na lang nining usa ka masakiton kuno ang asawa. Kung dili matiman, ang kaon masulungan sa sakit sa pangisip, kinsa giatiman lang ang asawa sa tulong nila ka mga anak. Unta mo makagawas mi dayon mo kay ako asawa atiman ko sa kaon. Sa sitwasyon sa imong asawa, Libog kay sa pangutok. ang uban na balaka nga taktako na sa trabaho sa mga kumpanyang gialagaran, makagawas man tuod apan posibleng mawad-an na og panginabuhian. Kung maluoy ang mong agency. Wa pa gyud siguruhan sir kay inaanay mo gud ato sir kung wa ko himo report lang ko sa opisina ini kauman ani sir. Madto ko dito mapakaluoy ko nila kung sila buhaton aw. Ani lang ko sir. Ani ay usa ka senior citizen nga karon lang nitug-an sa iyang edad apan walay ID. Gusto unta niyang makagawas apan pasabot sa CIDG official nga napasaka naman ang kaso sa piskalya busa huwato na lang ang resolusyon. Matod sa opisyal sa CIDG nga gikinahanglan nga masunod ang proseso nga gihikay na nila ang paghatag og kagawasan sa mga dinakpan. I-file natin yung complaint sa piskal. So yun na lang, hintayin natin kung ano yung resolution ng piskal. May mga options sila, ano ba 'yan? Maraming option. Pwedeng mag-bail o pwedeng mag-fine. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.